Sa atong unang pagbasa, naghisgot si San Pablo nga mutahod gyud ta sa atong mga leaders, bisan sa atong mga employers or kinsa diha nga labaw nato, labi na gyud mga magtotoo sila, mga Katoliko, bisan pagdili ta swelduhan. Mao nay pasabot ana. Kay nga naman, nahigugma man ta sa simbahan, nahigugma man ta ni Kristo. Ilingi ay mong tupad na sugot kag di swelduhan. Kasagaran nato, mga Katoliko raman sana atong kasagarang mga employers, pero dili gani mayong mosweldo, magyaw-yaw dayon ta. Ang gustong San Pablo, sige yung alagad kay Katoliko ko na, matod pa niya. Ang nakadawat gud sa imong pag-alagad, maurasad ang imong isig ka magtotoo, di kanindot ana. Adto naman hinunta magsigig daig atong mga dili Katoliko, mga broad pagyudta kay mga lagad ta dito, niya ang gialagaran ang sweldo, dili ang atong isig katao. Mao nay pahinomdom ni San Pablo, ning dagan dayon siya ngadtos pag-ingon, ayaw gyud ninyo higugmaa ang kwarta, labaw tanan, ayaw himua ang relihiyon nga paagi sa pagpadato sa atong kaugalingon. Igo ra ba ko anida, sige ra ba ko baligyag slat, minilyo naman ning atong gipamaligya. Pero ang atong tumong dili sa pagpadato, kung dili sa pag-alagad. Parihaan ning atong holy pads nga 10 million ni siya, kung atong mahurot og palit kining atong mga slots, ialagad ni sa National Retreat for Priests. Kini sang atong special slot nga investment slot nga DSAP, para po ni ialagad sa pagpalit aning ato dinhing yuta niya og maghimo sa tagkulumbari, lain naman sa nang fundraising, ialagad po na sa mga proyekto sa simbahan o proyekto dinhi sa atong kaning LGU. Makatabang ta diri. Salamat ko gahapon, nakasulti mi ngadto ni nakaadto ko sa Municipal Development Council niya ang present nako og makuha ni Mayor mahimo ni makatabang ni pagpadako-dako aning atong daan diri. Ang akong gisgutan makahimo ta diha dol-duol og mga 5-meter width nga daan. Ingon dayos Mayor, pwede himoong 6 meters. Nako, bitaw no, siya himuan na lang daan ninyo 6 meters na diyang perimeter, kay ug maghimo kulumbari, daghan man ang mga tao nga muduaw unya diha, kay daghan ko ng kulumbari. So saktuha ang inyong parking niya sa sudguwa sa sakyanan, kinahanglan unta nga ato ng andaman daan nga dili maproblema. Nindot kayo no nana. So in a way nihangyo na siya nga himua gina ninyo kay makatabang na sa ato dihang problema sa over congested na kayo nga bahak cemetery. Nya niingon pagani siya, kung makahimo gyud bag-ong cemetery mao ginahin makatabang kayo, pero kanang kulumbari makatabang na. Siya nya pwede sad ka na pader nga ato lang i-prioritize ang Tagaliluan, anang kulumbari, ayaw lang ng tagalaing lugar, kay manganhin na sa niya na magdaag sakyanan, musamo tagka-traffic, may nang dinhis liluan, kay kita rin magtuyok-tuyok, niya maglakaw rata, murag inana ba ang iyang kuan. So, pangalagad ang ato sa katilingban, dili ni fundraise, sana pagpadato, dili ni continuous ang atong kaning pangitag kwarta, kay gusto gitang mupadaghan sa kwarta, kung dili pangalagad nga makapahimong hapsay sayon o
luwas ang atong kinabuhi, isip simbahan o isip sad katilingban. Nagtan-aw po ta ana. Munang dako-dako niya itong project niya kanapang garing na Divine Mercy niya masana gisandig nato ang pag-raise ana nga funds. Ang kantidad ko nag 100 mga 58 million ang gidakon ang makasto ana. Kading atong kulumbari ug ato gining suportahan makahatag ni kaayuhan sa mga mukuha nining maong mga units kay hapsay naman dinhi ang inyong pagduaw sa inyong mga minahal sa kinabuhi nga mga tawag natog remains, no, mga remains nya makatabang sad sa pag-realize nining gidamgo sa atong archdiocese nga doon na unta tay mahimong shrine sa Divine Mercy nga visible in the cities of Central Cebu or Metro Cebu, Mandawi, Lapu-Lapu, Cebu City, apil ng Talisay, makakita tingali ana kay taas na kay siya to remind us about the mercy of God in our midst. Kini siya mao ni ang gipasabot dinhi sa atong ebanghelyo. Dunay mga tao nga nakasinati sa grasyas Ginoo, kaayuhan sa ilang mga sakit, kasagaran mga babae, pero di asay mga apostoles ni Kristo nga nakasinati og kalipay, nakasabot sa kamahinungdanon sa kaluwasan nga gisangyaw ni Kristo. Nanguyog sila ni Kristo niya ang mga babae nga naay mga kwarta, mga asawa paganing mga opisyal ni Herodes nga mausay nagsigig gukod ni Hesus, ni apil sa pagsuporta sa kalihukan ni Hesus. Gigamit nila ang ilang mga kwarta sa pagsuporta, dili pagpadaghan. Muna di gina maayo nga magsigit ta dinhig anhi unya magsigit tag pangayo ni Hesus, Ginoo padaghan na akong kwarta. Ang ato ding pag-anhi aron mohatag tag kwarta ngadto ni Hesus, nya asa man ni Hesus karon sa atong kinabuhi ni asa simbahan. O na congratulations sa mga namalit sigis atong slots, no? Nagtabang mo ni Hesus, pinaagis inyong kwarta. Mao na as of yesterday ang atong holy pads or holiness, peace and divine salvation para sa retreat sa mga pari ning abot ng atong halin og 32,166 ka slots. Atong pakpakan ang namalit. Salamat kayo. Ang niapil pod sa atong 30 slot challenge niabot na sad og 134 ka 30 slot challenge kaning tag 3,000. Pakpakya po. Wala pa'y movement ang atong investment slots pero naanay mga pledges nga 22 ka slots tag 500,000 per slot nya nanay usa nga nakarimit na nya 21 ang out of 22 pledges, 21 pa ang opa nato madawat, pero ato masaninggi angan-angan kay i-finalize pa man nato ang atong investment agreement. Kanisang atong investment dinhi para ni sa muhatag na to kwarta. Pasabot ragod ani mura ragod tanig ng huwam, pahuwamata diag kwarta be tubuan tika. Nya kisa maning atong gitubuan nga atong tagaan og 25% nga tubo sa ilang kwarta nga ihatag dinhi. Atod pa sa akong ubang kaila, dakua anang tubua pa dire. Kinsa man ni atong gihatagan, ang nitabang nato aron makabayad ta anang atong bayronon nga yuta, dili pa naigo. Nya ingka nga nung tagaan man apadir nga dato naman na sila, doon naman sad na sila tagaanan kasagaran anak nila, doon ay mga pamilya, labaw tanan, doon ay mga negosyo. So doon na sana sila hataganan nga mga taong nagtrabaho ngadto nila, dili gina para ila kay mga manggihatagod man mga tawhana. Kanang mopalit aning atong investment slot
pulos-pulos gina dunay kasing-kasing para sa simbahan. Kay kadto mga dili kayo ay kasing-kasing may muna tuon ka ngwarta ra na padersyano. Ana manaway matud pa diri magsige ra nagpanaway, magsige ra naglalis, magsige ra nag gamit o mga pulong nga dili maayo. Pero kanang mga tao pre atong ni anhi dinhi nga ni remit yano kay siya pader apil ko atong imong kuan disap nako sige ipalista la imong diha pa reserve dili pader di ana gidana nako sudan kana nako nya wala pa man tay kadtong contract resibuhi la na pader resibuhan ra mao ra lakaw dayon wa nay daghang kuti-kuti ang uban so daghana pa pero sige lang ato lang yun ang dawaton kay mas nindot gyud nga atong kasing-kasing naa sa pagtabang sa simbahan hutdon taning atong kwarta sa pagtabang sa simbahan aron mahimo gitang kabus nya sugot mo na dili ingna imong tupad lingi ako no ingna sugot kang mahimo kang kabus aron sa imong pagtabang sa simbahan ana hutda gyud ba hutda gyud ayaw gyud binli nindota lagi ana matud pa ni San Pablo mao ginay tinuod nga pagkadato ngano man kay matud pa ni San Pablo ang tinuod nga dato kanang dunay contentment kana bang kontento ka sa imong naani mo ni ko na be katapusan lingi ingna kontento ra ka sa imong naong ingna ko no kay og di na siya kontento sa iyang naong pasabot ana di sa na siya kontento sa ubang mga butang nga naa niya kay naka-attach man na sa iyang self-image iya sa nang sigihag usab sigihan sa na niyag improve hangtod yun nga way katapusan mas stress na lang na siya matud pa ni San Pablo makuha mo tintal nga magkagubot unya naa nimo ang tanang sa tiyang giingon kadautan kalaglagan ma-experience nato ang kalaglagan o kadautan mas stress naman ka mag-nervous breakdown ganinang uban tungod anang pangandoy nga sige gyud padaghan siging kompetisyon pero imo nang ipanghatag ngadto sa Ginoo sa mga buhat sa Ginoo dinhi sa simbahan sama sa mga apostoles sige na lang kang kuyog-kuyog sa Ginoo sama nila ni Mother Teresa, Saint Francis of Assisi, Saint Ignatius, San Vicente Ferrer, Saint John Bosco ug uban pang mga dato kay tanan nga namiya sa ilang mga bahandi aron itabang ngadto sa simbahan apil ng ilang kaugalingon unsa may gibati ni Saint Francis of Assisi kalinaw nga way kinutuban the peace that the world cannot give unsa may gibati ni San Agustin my heart has been restless until it rests in you nindota no si San Vicente Ferrer whatever you do think not of yourself but of God di na siya maghuna-huna siyang kaugalingon kay wala kontento na kayo na kung kamo kontento mo ng inyong naong di na mo magpunay usab pasabot kontento sad mo sa inyong kahimtang nya og naa may sobra ipanghatag na iapil hatag din simbahan og tagaan sa kas Ginoo og gatusan kapilo na panalangin material og espiritual kana bang dili mabayran aning kalibutana muna kung gusto mong mo invest sa inyong kwarta hala dinhi na sa atong investment slot nga disap ug wa mo'y kwartang 500,000 ibaligya inyong balay unya ang halin ipalit din higdisap nya magsige na lang og higda daplisdan ana nya maingon dayon ka nindot na kaya kong feeling wa na jud ko'y mga worries sa kinabuhi tagaan gyud mo sa Ginoo ana pero maro kay ning Ginoo ang imong ihatag dinhi sa simbahan kana bang hutdon gini mong hatag ba ihatag sad sa Ginoo nimo ang kasinatian sa pagdawat og gatusan
libuan kapilo kung unsay imong gihatag sa simbahan. Ako sa una 20-20 ra gitoy akong ihatag katong second year college pa ko ngadto sa among organisasyon sa simbahan nga gitawag na mo KYO, Kahugan Youth Organization, na ako maoy ilang leader. Unya 20-20 labing dako 50 gatos para itabang sa among choir, kadtong Kahugan Choir na karon nahimo ng Streamers Choir na as Guadalupe. 1985 mautoy akong siging hatag, hurot-hurot yung hatag nya, nahurot day akong kwarta. Karon magsige na taghatag og minilyon, dawat tag milyon, hatag sa tag millions. Kamo nakasuway na mo og panghatag minilyon? Panghatag mo diri maayo, ihurot og hatag na makatisting mo anang panghatag og minilyon. Kana bang tunulan ka og aktual nga kwarta nga kuan usa ka milyon kay para imong ihatag? Kana bang magbitbit kag usa ka milyon sa imong kamot nya ihatag nimo? Kana bang magdakag cheque nga 30 milyon nya ihatag lang na ngadto sa project sa simbahan? Kasuway mo ana? Wa no. Mao na kay daw man mo. Ako nakasuway na ko ana. Sobra na gud ni mga 200 million ning atong nadawat din sa ato pa lang din ning parokya. Niyag moabot sa nirong ato mga proyekto perting millions, pero pirming way sulod ang akong kamot empty. Ngano man pirming ihatag ngadto sa simbahan. Kontento ba ko? Yes. Maratol ba ko kwarta? No. Maratol ko og mga assignment, asa ko i-assign? Wa. Maratol ko ana. Asa ko i-assign ang pari mabuhi man may bisan asa sa tibuok sektor sa Katilingban. Ang pari ra gyud nga maglumba ang mga tao og suporta namo, labi na gid sa Pilipinas. Kami ra sa tanang tao nganong ma-insecure pa man ko ana nga kun magtinarong ko sa akong pagkapari maglumba man gyud mo og suporta. Moingon lang ko diri, wa na may bugas. May guway mo hato din tag sa kasako. No. Nya asa mo mangitag tao din sa kalibutan nga suportahan sa iyang panginahanglan. Wow, hastagon driver kabal-habal, muhog panas kolekta inig simba kay i-supports pare. Asa mo mangitag ingon ana nga tao din nga hulgan ka og buhi pa ka, gilimusan na ka. Kamera ano man, mura naman sa mga patay, gibiyaan naman namo ang tanan. Na siya. So kamo sad nasad mo ingon ana, ay lang sad biyae gid ang tanan, pero ayaw higugmaa ang mga kwarta, itabang gid na sa panginahanglan sa simbahan. So kamong namalit og slots, kamong nag-pledge aning atong investment slot na DSAP, congratulations. Nya kamong uban nga naghuna-huna pa, ilahos na og hatag, ayaw na mo pagsigig angan-angan. Matud pang San Pablo, ang paghigugma sa salapi mao gyud tinubdan sa tanang kadautan. In English, the love of money is the root of all evils. Kuyaw kay nas tanan. Sige, manindog na ta.